everyone. So mag-share na pud ko karon sa inyo ang mga igsuon, magtabi na pud ta sa pulong sa Ginoo. Last time na akong gi-post is in Psalms chapter 23 verse 1, "The Lord is my shepherd, I shall not want." Kung unsaon nimo pag-motivate ang imo ang self. And this time dito na pud ta sa verse 2. And hopefully, and we pray mga igsoon, tawagin ko pray nga ato ning ma-series paingon sa iyang last verse sa Salmo 23 mga igsoon, because need kayo nato ning masabtan about sa mga kinahanglan nato masabtan sa ato ang kinabuhi. So, darita mga igsoon ato ning bahinon sa duha ka bahin ang verse 2. Karon di artis pinakauna nga bahin katong pag-ingon ni David nga, "And He makes me to lie down in green pastures." Atong topic karon is Negev. Again, it's Negev. Negev mga igsoon is a place kung asa gisulti ni David ning green pasture. Muni ang place mga igsoon, and in the Hebrew word it's NGB. But pasabot ana ang iyang translation ana sa Hebrew is to dry. So para paugon. Because kaning Negev, interesting kaayo mga igsoon sa studian nga place. Because dili siya permanente winter. And ang nakanindot pagid nga is sa isa ka tuig mas dagan ang summertime kaysa winter time. And some people tries to define Negev as a place gitawag nag disyerto. Tungod kay as in pag muanha ka diha, lisod kay ka makitag mga kung magtanaw ka sa layo. Lisod kay ka makita igsoon og mga sagbot nga nanubo. Pero ngano si David nag-ingon siya nga, "He makes me to lie down in green pasture." Munang entertaining kayo and at the same time dagan nga pagtulunan natong makuha ani. Again na ay summer o winter mga igsoon. Anatay tulo ka pagtulunan nga atong makuha aning during summer and winter. And this summer mga igsoon ay duha. Ang una nga pagtulunan nga atong makuha mga igsoon is kani, that as a sheep we need to trust our shepherd in our long journey. I'm telling you mga igsoon, long journey ang atong adtuon sa panahon nga naata mga igsoon sa grabe nga dili maayo nga situation. That's why ana ang pulong sa Ginoo, advance kayo si Lord nga nag-ingon, ang mulahutay ray maluwas. Igsoon kinahanglan ni paglahutay. During summer, ang karnero mga igsoon or ang magbalantay sa karnero, iyaan ang i-guide ang iyaang mga karnero sa dili lang pila ka meter nga baklayon. Kabalo mo pila? Dili lang kilometers. But we are talking about miles. 5 miles ang average nga baklayon sa magbalantay sa karnero everyday para lang iyang ma-make sure nga busog tanan niyang karnero. So as a karnero, as a sheep mga igsoon, we really need to trust our shepherd in this long journey. This COVID-19, wa ta kabalo asa ni taman gani, nagmansari na siya sa dua. Wa ta kabalo kanusta pa ni mahitabo. Pero I'm telling you, dili lang ni adlaw nga pagkaugma okay na. But I'm telling you mga igsoon, we need to trust God. Amen. This during summer's moment mga igsoon, basi naguna-una ka nga kaning green pasture kaning Negev kay gisulti man ni David nga green pasture is flat kay na siya nga place, dayon green kaayo nga lami higda dito nga presko kay hangin. That's the opposite thing mga igsoon. As in bukid na siya nga wala kay sagbot nga makuha nga kinahanglan mga igsoon imo pangdulitan ang kilid sa bato para imong makita ang dahon dito nga sakto kaon, ang sagbot dito nga sakto kaunon sa mga karnero. Igsoon, anak bitaw ang kanta bitaw ning Footprints in the Sand. Di ba murag pag mag-imagine ta ba kay feeling nato murag lang niya ni Footprints in the Sand oy nga magsunod-sunod kay Jesus. Okay ra magsunod-sunod kay Jesus if naa ka sa imong winter season. Okay ra kay magsunod-sunod kay Jesus kung duol na kay inyong adtuan. Pero what if 5 miles ang imong adtuon para lang matagbaw ka? Ang kinahanglan pa ka makasinati og kauhaw o kagutom ka kapoy daghan nga mga reklamo sa imong flash, imong panlawas mga igsoon. But you need to continue because it is your shepherd ang naguna dito. Igsoon, makalahutay ka nga di magbagutbot. Makapadayon ka makaingon kay ka, "Lord, still I trust you." But this is it mga igsoon, muli ang atong kinahanglan nga buhaton. Ang bisan unsa nga sitwasyon, bala pag 5 miles na Lord, but Lord, still I will worship you. Still I will trust you because sometimes mga igsoon, ang atong pagpangalagad is nagadepende man gud sa atong makita. What if unahan pa kaayo nga pagtanaw nimo, Lord, na ka sa unahan nga murag wala may panalangin diha. Because sometimes mga igsoon pag naa sa layo may ingkag iro man siguro ni.
ay dili mo ra kabayo na, pero pag duol ni ay pag amay ko nga iro ba ni? Kay nakaslayo or may nga ay iring man siguro na, pero pag duol nimo kabayo di ay. Kaya ano man, may makita ni mo nga dako di kina pag nana sa doon. But pasabot na may usay pag naa ka sa layo magtanaw ka mura walay panalangin. But you really need to trust God. Lord, bahalag mo mura ako nakita walay panalangin. Muubay ra gyapon kunimo kay abot sa unan pag imututukan ay naagi di ay. I'm telling you, God says, my son, in your summer season, in your nigil, during your summer season, I will never leave you nor forsake you. But you need to trust me. You need to trust me because I will be with you in this long journey. But in the end of the day, I will make sure nga masatisfy yun ka sa imuang kinabuhi. Igsoon, ang tinuod nga Kristohanon, it's not about the pain that you encounter, it's not about the emotion that you want to feel, but it's about the satisfaction that is coming nga imong gika-excitedan nga nung gipadayon ka sa pagpangalagad sa Ginoo. Untain anak gihapon ka. Again, during summer, as a sheep, ang sa to dapat, you need to trust the shepherd in a long journey. Tungod kay long good ang journey. Ikadua mga igsoon, you will have just enough. During summer season, gusto iklaro sa Ginoo because naay mga seasons sa atong life. Dili perminti na atas kadagaya, dili perminti na atas kalipay in this home quarantine. Ang uban na tagaan 3 kilos nga bugas, na uban tagaan og pulo, ang uban na tagaan sa DSWD. And good thing mga igsoon, and again, ang isultigid sa Ginoo sakto kayo. You will have just enough. Kung saan man mo ang sobra, just enough lang yun ang para sa ato ang tenen. And ang nakanindot sa Ginoo mga igsoon, naa siya verse akong paborito ni mga igsoon nga makakonect aning just enough sa verse to nga atong gisgutan karon. Na dari sa Philippians chapter 11, 4 verse 11 to 13. Ana ang pulong sa Ginoo di ari mga igsoon, ana si Apostol Pablo, not that I speak in regard to need. Dili nga nag-istorya ko mahitungod sa panginahanglanon. For I have learned in whatever state kinasayod ko ug nagkat-on ko sa bisan insang estado, I am to be content. Kabalo ko matagbaw sa unsay naasa ko. Okay ras ko ana siya. So in verse 12, I know how to abase and I know how to abound. Kabalo ko aning unsay feeling anang wala gyud o kabalo ko anang daghan gyud nga sobra-sobra gyud ang panalangin nga na everywhere in all things I have learned both to full and to be hungry. Sa bisan asa nga dapit ko gipaingon, nakat-unan nako ang sitwasyon sa mahimong gutom o mahimong busog kayo. Ana siya, but both to abound and to suffer need. Ng both parehaan ng naka-experience siya nga nag-learn siya sa panahon nga nasa panginahanglanon og sobra-sobra ang panalangin nga na siya. And in verse 13 mo na yung declaration, I can do all things through Christ who strengthens me. Igsoon, ang imong kadasig igsoon wala na nagadepende mga igsoon sa pandemic. Ang atong kadasig igsoon wala na nagadepende sa naaba ka sa simbahan o wala ka sa simbahan. Ana si Paul, nasayod ko unsa ko matagbaw sa bisan unsang estado nga nasa ko. Unta mga igsoon, dili ikaw anang tao nga sige giyaw-yaw may tungod sa unsa, tungod kay naakas kaluyaw, nakas kapobre, nakas wala. Ang sulod sa iyong pitaka gamay na lang, ang sulod mga igsoon sa imong bulsa gamay na lang. Ang gusto na kamuyaw-yaw in ani, but Paul is trying to tell you, hey Christian, imauni ang akong experience. Dili nga nangalagad ko sa Ginoo nga okay ko permente. I just want to tell you nga dasig ko bisan pagparihat ang sitwasyon. Nakapil ko sa imong situation. Hey Christian, ikaw nga nagtanaw karon, na-feel ni Lord, na-feel ni Paul ang igsoon, ang imong kasingatian nga nakas ka pobre o sa kaayahay. But ana siya, kabalo siya matagbaw sa bisan unsang estado nga na siya. And I'm praying in anak pod unta ka. I'm praying nga in anak pod unta ka nga bisan og walang-wala na kay ka. Kabalo ka mayon, Lord, I can do all things through Christ who strengthens me. Dili nga ang matag pulo nga mugula sa imong baba dili makapahimaya. Dili ang pulo nga mugula sa imong baba dili makapahimuot sa Ginoo. But unta ang mga pulong gyapon nga mugula sa imong baba puno sa pagtuo, puno sa pagsalig nga kaya ni nimo kay naay Dios nga milagroso. Gani akong i-remind sa inyo sa makanunayon mga igsoon, nahimo ganing matinud-an
gituanon ang imong Ginoo sa panahon nga wala pa kay saktong relasyon siya. Karon pa ka nga higala na kaayo nimo siya. Siya ro di gyapon siya dili kanya tabangan nga ana iyang mensahe mga igsoon sa Hebreo that He is the same yesterday, today, and forever. Unsa man nga klase nga sitwasyon sa imo, kung milagroso siya sa una, milagroso gyapon siya sa imo karon. Igsoon, unsa man nga kalisod, kaluya, kabalaka, problema, pagka-broken ikaw nga naglantaw karon, I'm telling you na ay nindot ang Ginoo, na inindot nga buhaton ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ang imo lang dapat buhaton mga igsoon para mahimong nindot ang dagan sa imong kinabuhi. Pag-learn nga matagbaw ka, because you will have just enough. In your summer situation, tungod kay layo kay imong adtuan, daghan kay sangatan, kuti nga dalan, you will have just enough mga igsoon. Ana gani ang definition sa ni give to dry, because sa Kristo ano na kinabuhi inaagi time mga igsoon nga dry kaayo ang tanan, but diha nimo mahibaw ano, diha nimo makaplagan kung makaingon pa bagyapon kapag dry na imong masinati ug nanakas dry nga dapit ug I can do all things through Christ who strengthens me. Umuyaw-yaw na baka narana sa imo, but ang encouragement nako sa imo, ikaw nga naglantaw karon, padayon sa imong pagpangalagad sa Ginoo tungod kay palangga kaniya. Kung nahimong nindot ang nahitabo kay Apostol Pablo nga kabalo siya may mong matagbaw sa busang unsang estado, inana pod ang mahitabo sa imo. And last thing mga igsoon, during winter na ta. During winter na ta, sa winter mga igsoon ay so i-picture mga igsoon sa nigid. Giabot og hapit, giabot sa tanang iya ang bewang, ang sagbot mga igsoon gitubo dito. From grabe ka dry nga place comes, grabe na pud kayo kadaghan nga mga sagbot. Nga igsoon kung imong i-calculate ang kataas sa karnero mga igsoon, makaingon ka nga, hala, dili na makita ang karnero. And if ikaw ang karnero, makain risura na po kayo pangitaon sa magbalantay na ako that during winter kini imong bantayan mga igsoon. Muni ang ikatulong nga warning kay sa ngatanan during winter. You need to keep looking, and you need to keep you need to keep moving, and you need to keep looking at Him mga igsoon. Ayaw kataranta ng dagang panalangin yung makita nga magpundor ka diha. Kinahanglan mo pa dayon kag pangalagad o mupadayon kag sunod sa tag-iya anang mga panalangin o gabundansya nga imong nasinati. Because most of the time sa Bible in the Old Testament, even in the New Testament, kasagaran mga igsoon nga backslide nga layo sila, naghimo sila dili maayo tubangan sa Ginoo sa panahon nga grabe ka abundansya ang nasa ila. Remember pag winter tagas kayo, ikaw karnero, lami na kay imong kaon diya, because everywhere you look is a blessing. Grabe nga panalangin niya, nakalimot na ka mga igsoon musunod sa panag-iya na nag-iyas panalangin mga igsoon. And then pag ana nimo asa na mga Lord, I'm lost. Siguro grabe na kayo kadagan business ang imo grabe na kayo mong study, grabe na kayo tungkol kay gusto ka may mong tops imong kuan, and then in the end of the day nakaingon ka sa imong mga achievements sa dawat, Lord, still I'm lost. Nga naman grabe na kayo mong tutok sa panalangin nga nakalimot na sunod sa panag-iya sa panalangin, and kinahanglan na nimo masabtan that in the give place mga igsoon, para dili ka mahimong mawala nga karnero, mupadayon gyapon kag tutok siya bisan pagdagan kay panalangin na ana moingon kaya daghan laging panalangin pero siya labaw pa man sa panalangin mo na mo padayon ko. Unsa man gali na igsoon sa panahon nga naa ka sa winter nga situation, unsa man gali kadaghan nga panalangin imong maabtan o imong masinati kay ana ang Deuteronomy chapter 28 that if you are willing and obedient, blessing shall overtake you. So igsoon kung mag-overtake man galing ang blessing sa imo, unta dili nimo hikalimtan mga igsoon nga nagapadayon ra gihapon ka pagduol sa Ginoo, nga dili na makawala sa imong focus ang mga panalangin nga imong makit-an. Unta igsoon dili mawala imong focus sa magpabilin ra gihapon sa nigid nga place mga igsoon. Nagkalain-lain ang mga pagtulunan nga atong makuha, pero sa katapusan isa lang gyud ang gusto ipaabot sa Ginoo sa imong igsoon. Tutok kanunay sa imong magbalantay. Again, tutok kanunay sa imong magbalantay. Og ayaw tuguti imong kaugalingon nga magduha-duha bation og kalaay og di na mo padayon. Kay nga naman para ra gihapon ni sa imong malipayon, madaugon og puno sa gugma nga kaugmaon. Again, this is Pastor Jay telling you that when you pray, everything will be okay. To God be the glory, and God bless you.